Ma'am, good morning, ma'am. Ma'am, ikaw si Ma'am Flora. Sa St. Peter, ma'am. Sa St. Peter. Member ka sa St. Peter? Nag-add to mo sa opisina ba kay naka-verify to imong ano dito? Nakabayad ka? Wala. Silang balance mo, ma'am? Nakita mo mo sa system sa St. Peter nga 3.5 na ang balance? 3.5 na ang good siya. Kada yun na ni magbayad, dili na. Opo. Ipa-verify lang diri sa amo, sir, kay wala namang good siya nabayaran. Paadtuan lang ba kay pa-signon lang namo si ma'am og kanang papers kung bayaran pa ba niya or dili na. So, sayang pud ba ang mga nangulog kung dili pa dayon. Naalang may papirmahan sa imuha, ma'am, okay lang? Iyog ni diri, ma'am. Mahan lang nato. Nay ha. Sige, kaya pa kanay. Surprise! Happy birthday! Nay, joke lang ang St. Peter, nay ha. Walay bayro nun. Joke lang. Nasyak siya. Ilan na imong edad karon? 60. Oy, luha na sa kalipay. Nakuratan ka? Nanay, walay bayro nun, nay ha. Ikaw pa daghan kay kwarta, nay, oh. Wow, daghan kay kwarta. Happy birthday. Kabalo kag kinsa nagpadala sa imong birthday? Kinsa man? Imong anak. Sige. Kani nga surprise gikan kay Ma'am Jessica Umayaw all the way from Kuwait, no? Og si Ma'am Jessica naa siya mensahe para sa iyang pinanggang inahan. Happy birthday sa pinakabuutan ug pinakagwapa nako na mama. Ma'am, unta happy ka sa among gi-prepare na surprise sa imuha. Ayaw hilak, mang. Bitaw, mang, wish lang namo nimo nahatagan pa kanigad og daghang birthday sa imong kinabuhi kauban sa amoa. Bisan pa man sa sige kag sakit-sakit, magpabiling himsog unta permi kay ikaw baya among kusog og kaluya. Labi nako na ako sa layo nagatrabaho para ninyo. Antuson ang kamingaw para lang mahatag nako ang inyong mga kinahanglan, mang. Laban lang ta pirmi. And once again, happy birthday ulit to my dear mamang. I love you more and more from the bottom of my heart. Mang, palangga kaayo ta ka. Unta, enjoy ka anang car surprise inahan. Dili na magluod-luod nako, mang. I love you. Surprise from Jessica Umayaw, all the way from Kuwait. Happy birthday, Nay. Dagko kaayog luha si nanay, oh. Luha na sa kalipay, Nay. Nay, unsa imong masulti sa imong anak? Daghang salamat kay Inday nga buhat niya ni ihanda niya ng mga leksyon sa iya. Anak ko nga dili na langgang. Ayaw na yung nako og kuan prepara og birthday nako karong 16 nako. Importante ngon ako nga na ako sa maayong lawas. Anak ko pero wa gyud na ko ani kay nagsakit gyud ko. Nani dito unta mi sa kuan sa Balbon saon mo pag-adto dito nga sakit gani ko. Unang pasalamatan na lang nako sa Inday nga ano niya nga imo surprise para sa ako. Nya na surprise ka nay wala. Na-surprise gani ko. Wala ka nagdahom nga naay mo abot? Wala. Oy. Nya nalipay ta karon? O gipadalan ka sa imong anak og 5,000 pesos. Dagan kaayo no. Pasalamat na niya nay kay naabot na kag 60.
Welcome to the senior citizens world na jud ta do. Magpensyon na ta do. Makapensyon na si nanay puhon. Sige, ang mga anak na ay mag-wish niya. Ikaw, sir. Sir, wish mo sa imong mamang. Wish lang ako kay mamang no, tagaan pa ni Lord ug kasbigan sa inyo. Siya sa iyang good health. Thank you kaayo nga as inahan na siya na guide ka na. Opo. Wala na love you. Sa imong ate. Oh, thank you for the eyes sa akong kuan. Sa akong igsoon ni yan support na ito nga kasaglayo siya. So ang iyang kuan ang iyang pagmamahal kay digit ma. Lagi. Bisan pa man niya nga butang. Thank you kaayo ka. Okay. Hanggang ikaw. Ngayon kay mother is welcome to the 60 senior citizen kay Pedro Latica. Malang to happy birthday and sa mga sponsor, thank you so much kay Ate Inday. Nag-effort din siya. Salamat kayo. I love you man and happy birthday. Ay, wala kay si mama diha. Oy. Oy, happy birthday nanay. Sige, kantahan na to si nanay og happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, make a wish and blow your candle. Unsay imong wish? Ang wish sa Ginoo nga tagaan ko niya ang taas na pinapuhi. Taas pa nga katuigan samta na. Ayo dali sila mas kayo. Para makauban pa mga anak o mga apo, no? Pamilya ko, ko. Sige, blow. Yehe! Malakpakan si Lola! Oy! Nay, nalipay mi nga bisag sa kalayo sa lugar, naningkamot yun imong anak nga makaabot mi dere kay gusto niya ma-feel nimo nga pinangga kay kaniya, no? Ang tibok ninyong pamilya bisag naa siya sa layo. Nya nalipay ka karon nay. Oh, gipadalan ka glitchon. Ay daghan kay mga sudan, no? Para dili na ka magproblema handa. Na ang among wish sa imuha unta maayo na ka, no? Complicated ako nga Sige lang, walaon na sa Ginoo, no? Hikapon na sa Ginoo. Pa-enroll na kanay sa senior citizen. Okay, happy birthday. Panapakan na to si nanay. Salamat kaayo. Thank you, ma'am. Opo.